Amo nagtayong Argentine, mansion may takitaan nyo di kwarto. Oh. Patag. Hi mga kabagis! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, dati kami bantay. Dati kami, tumulong kami nga steta na pinagmumulan. Tigto daw na, mula kami ti pariya, manguli kami, agpusti kami pala ang taong pa'y muknay pala kay nga road. Nagtagaregi di asot ako, anda dyan muna kitain nyo na dapat tinarami da kalapaw mi tuyin hang ajay babati kalapaw mi ito'y pa yun. Adayo dyan, nagadayo dyan gamin. Ito'y may kinwan. Kitain yung to damdaman. Tapos, pinalawa da pa yan mga kabagis tanay. Makauman sa mga mulaan. Kasla, sa ano ba? Kas dyan, nagsakit sikot. Kitain nyo, damdama. Agsid-sid tayo, damdama ti naikanda ti kayo na. Kitain nyo sa ano kami pa nga agkas dyan na. Tayo nga rudan. So dito iti barbaro nga muna antay ni mga kabayos basi ila ang akba mo kung makita mo ni ide nagadayo pa ide pa ibanda na jay ang tanyo man na ang ganap to ang ganap jay mo nga pustiti na kuan 50 san na ang nagadaw sa ano ata mula kasi jay sape na makabanaw gapo hintay ang kita na mga kabagis. Naggabyan ka kasaka. Oray ka lang siguro nga. Makauta. Kuna na. Ang kitaan nyo dyan ni manong titing ni mga kabagis agab-gab yun. Suna ko. Kasta na. Oray nala ilagtaw. Ay, barita gaya mga bagis kasi gayang tegab yun ni. Kasi dyan. Ang kita nyo. Mga kabagis, kita nyo ni ang ito'y kawain nga gamitan kang kay kayo nga sa nga tika akasya. Pinutod na wow. Agmula kami mo lang ngay ko makuanan tumala si pinutod nan. Adi pinutod na nga sa nga na. Uging mi siguro. Madi kayo nga kuha. Haan, pagpustime. Kita nyo kastine. Si agwa. Pinatadum na pay. Pinatadum na. Ang ano may kastine nga nalalaing. Kasi dyan. Kitain nyo. Ano sa ano. Ato ni mga kabagis abot pa mang padas tayo man ti may nga kwata. Sidsidin tayo pa yan. Saan ako di tayo maminsan? Nagrigaw. Kasi dyan, sidsidin mo lang. Ano, tumugker. Agito yung mga kabagis, pinutudan na agito yung mga ano hanga malinungan agito pagmula ang metano na linungan, matay. Ti amoy matin ti mula, handa kahit ti linaw, didagduma. Hampay matuduhan na siya at ito pa yung pinukpukan na ni Father Earth. Kita nyo na mga kabagis. Lilinisan na ito ni tatay tanay. Namula kami pa ito. Jai. Pupukan na tayo dito. Kasi yan sangasanganan nito. Makamula kami nga na siya. At kita nyo na. Agito nga mapupukan na
nga kay kayo, puto din natiting nga, tapag pusti mo mala, ano, lagong guna na nga napukan. Tapos dito yung maaji, nagmulaan ni nga dati, ato yun, naglawa, launan, naglawa, nagatidag nga, no, agbubusar ko pa, nga agmulan, tapos nadagdagan man, ay, naya po. Kaya ato yung matatadji na idagdag na, ato yun, ato, kitaan nyo ni, nagmayat, nagatidag manin. Nagmayat na. Nakapusti kami mga kabagis, talaga kailangan pinagmumula talaga, naudi kami manon. Imbis nga sumarunong tumanti utungan ni ko, maudi kami mamutan, kadaman takawandan. Tata mga kabagis, padasa mamati, agbarita tama di mapagpadasan agbarita. Inayadan tayo baka mati agbarita tayo tisaka tayo. Ninaapo na sa Nabutanan ni naunugan, ikabil tayo mantikwan ni ati kawayan. Tatama, ikabil tayo malajidagan, isubli tayo malaan ta ano. Pagkasi tanong tumabkar tanuhan mo yung inkas dyan o gangin o manan na tumba manan. Rico dapat ko to. Mga kabagis, ito tayo mabangiron. Pas na nga naikat ni kuya ko mga kabagis, aji pustinan, kan inika na maagya perdi nga kawayan nun. Tanyo nalinisan pa yun nalinisan. Kuwabe agi ko dyan nalinisan pa yan, nawara-wara di kawayan ta pinuuran dan, ano ang paspasale. Kita nyo man yun, nalinisan na. Mga kabagis, dati barbarumin nga mansyon min, na perdi dati, pinuuran data madi kami nagbayad tilute. Tanyo, nagmayatin na, nga tupayin na. Kita nyo kararamid pa, kitaan nyo, ginatang may edijikin na ating ko ame. Mo ka ami nga bag ko ako paggaran na magayang kalapaw ni tate. Ay paggaran na magayang mansion me. Nangangato pa yun. Kasla si Kamplor pa di lababo na. Nagngato. Umunag tayong Argentine, mansion may takitaan nyo di kwarto. May kayang na eh. Kita niyo, kailangan na ba yung hagdan ato? Tanyo na naglamiis, diba? Nagmay matulog. Nalamis pa iti papag ng mga kabagis, tangar-aramid. Tapos bumangon tayo takitain tayo di lababo nga ikandan to pa iti first floor na ta na udi mo di first floor habali mo ti kinwada.
Ganyan na, Igandang tupay tayo si baba. Hindi ka, kita nyo na di basta natagabambante ka nga talaga nangisi kaldero. Diba, may edit bantay naglamiis. Kastoyak to ti agin na ni nakastakam to takilin ni. Tanto, gitan naman ni basamot ti kasi ko. Balik ko pa ibla ko tuyin. Iti kaldero, baso. Gumatang kayo. Kita nyo ba sa ako inanalid na ni Kuya. Gusto nga talaga ti tagabambantay talaman aramid na ni. Pagkarus-karus, bagilo lapay. Ito yung mga naglulutan na mga kawagin. Itaan nyo, kayo, ti paglulutan mitawon ti ugin ti bantay. Kita nyo, tapos agi kayo na, Aji pay nakukan nga daw duman ni tatay nga babasitin so ti pag sungsungro din ta alam may postim ti nakababasi nga kasi postim. Pagkugan tayo di aso ko. Gusto ko ng santol. Santulad mo. Santulad mo. Kimi no toriko ni natte shimae wa kitto kono natsu wa jujitsu no modo USA na dreaming that wasure naite. Hindi ko na lagi din asi. So dasang. Sa mga bagay, sagsid-sid tayo. Taan mo kuwan niya, taan mo hanggang agungot. Tinulungan tayo ni Father Earth. Ang magdidagdagan na alam mo. Singer kami dito. Woo! Ada mga akan na pwede mong titiban.
Ano ba? Magungo ni tatay. Makakatulong, magtrabaho lang kaya. Magtrabaho kayo lang kayo dyan. Ang init-init. So ngayon, mga kabagis, pigtaw kami la dito. Taso dada tatay, agmalmalam kita. Ada papanak, apanak, agwa, apanak di Carmen, apanak di mall. Ada papanak, ag sa lugar tayo di, hindi formulas na kulay brown. Sa ating mga artipalpas na video ko, nakita yung mga nasa ano kami igpuste. Nasa ano ti biti bantay. Ganda yung mga artipalpas na video ko. And don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi kayo updated sa aking mga video. Bye!